For today video day, fiesta sa among barangay. Nag-ready na ko og panghinlo para ugma sa among mga bisita. Tradisyon man jud nato ang mga Pinoy ang magfiesta. O nang kita parte na jud natong bisiha. Yummy. I can good. Ice cream yummy. I can good. So nag-prepare na nga akong partner sa mga lamas na gamitonon para ugma sa litsunon. Maura day ni iya ang gipamalit. So gi-check day na ako kung unsa pa ang mga kulang kapag ugma wala na dagang langan-langan. Naana jud kami diri mamuyo sa probinsya. Basta fiesta, parte jud namong bibuha na ay disco, na apay pasensyo para gustong makadawat sa trono. Daghang kalingawan nga ikaw matagbawan og sayaw, matagbawan pa og inom nga dili na makadumdum ug asa na ka padulong. So kini akong giluto, wala na ko kasabot og tama na ba ang timpla. Basta ang importante nga makaon ni siya. Birthday na kung panlabas sa mga kortina para maganahan sab og lantaw ang mga bisita. Bisan tuod among payag is parting gamaya. And mikos-mikos ni siya kay diha nimo makita na birthday di ang lamia. Nag-celebrate di mi sa kapistahan sa among mahal na Birhen, Immaculate Conception. Ug gisagdan di ay nako og limpyo ang mga lamas na gamitonon. Kauban sab na ko nga akong maanyag na igsuon. Mga idol! Nagbulok jud ang ulan anang orasa, pero padayon lang gihapon sila. Mabilor jud ta ani basta naay fiesta. Dili ta mahimutang og wala pa naman atong buluhaton. Masuya na lang ta sa mga bisita. Chill-chill raman sila. Nya ikaw sa kusina, perti na nimong bisiha. Paita, pero lingaw ra gyapon ta. Ala. Isa. Ay, ibigay pa na ice cream so good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. So wala na lang pud nako gibidyohan ang mga bisita. Basin na niya og maulaw sila. Kay naman gyoy mga tawo nga dili mosugot nga makita ang ilang nawong sa social media. Ug kini di ay akong mga igsuon kay kani sila hapon na ug nanguli na ang mga bisita ug kani pud sila is manguli na. So pero okay lang gyapon kay at least nahuman na jud ang among piyesta. Lambay. Oscar. Dayon ang so ang nagpabilin mga hugason. Mga hugason ang nagpabilin ting orot na ang kanon. Hugason mo diha. So daghan kay hugason ang nagpabilin. Na akong partner And wala din na itulog akong pares and thank you for watching. Bye bye.